Ipahigayo na karumabot nga Sabado, Marso 22, 2025 ang canonical election sa bagong parokya sa Villaflor, Oroquieta City. Pinaagi sa Arsobispo sa lokal nga simbahan Church Diocese sa Osamis nga mohimo sa maong canonical election ni Archbishop Martin Sarmiento Mawa DD alang sa maong bagong parokya nga nahimutang sa Villaflor, Oroquieta City. Una nang gipahibalo sa Arsobispo ato sa iyang pakig-uban sa mga katawan sa Villaflor, Oroquieta City nga ang mamahimong bagong Padre Cora sa maong parokya mao si Reverend Father Andel John Baran nga nagdasig usab sa mga katawhan nga suportahan ang maong Padre Cora ug ang bagong parokya nga naglangkob kini sa 16 ka mga kapilya nga sakop sa maong bagong parokya sa Villaflor, Oroquieta City. O ginasig niya nga ang tanan nga mga kalihukan, ang tanan nga mga pagpahigayon sa sakramento diha na himuon sa nahisgutan nga parokya ang mga kalihukan usab labi na karon nagsigabot nga Semana Santa diha na himuon sa bag-o nga mapabarog nga parokya ni San Isidro Labrador sa Oroquieta City. Dako usab magpasalamat ni Reverend Father Andel John Baran sa pagpahigayon sa pagtudlo kaniya sa Arsobispo o himuon usab ang mga installation kaniya isip bago nga Padre Cora. Sumala pa ni Father Andel John Baran bisan sa mga kalisod anaap gihapon ang iyang kadasig sa paghimo sa mga tahas nga gisangod kaniya isip bagong Padre Cora sa naisigutan nga bagong parokya sa Villaflor, Oroquieta City. Gipasalamatan din ang mga matuod sa mga katawhan sa Villaflor nga anaa gayud ang ilang suporta nga mo tambayayong ilabida sa pagpabarog sa bagong parokya. Sumapa ni Father Andel John Baran nga bisan nga ang maong bagong parokya gagasugod kayo sa sinugdanan gikan sa pagpabarog sa bagong rectory nga temporaryo nga gipahimutag diya sa maong luna nga kuna sa ipatukod ang bag-o nga simbahan nga ipahigayon din ang maong canonical election dito gyud mismo sa luna kung asa ipabarog ang maong simbahan sa Villaflor, Oroquieta City. Gipasalamatan din ang talaga katawhan nga anaa gayon ang pagdabayayog gikan sa pagandam ingaman pagpalit sa luna aron nga mapabarugan sa nahisgutan nga parokya sa Villaflor, Oroquieta City. Ano yung timig payag ni Reverendo Padre Andel John Baran. Lisod yun. Lisod pag yun. Lisod yun. Lisod pero nakita po na ako sa pipila ka mga higayon nga may nakita po na ako ang pagkamanghihatagon sa mga tao yun. That's a good sign nga anjad mabarog yun nga parokya pohon-pohon sa inyo nakita wala pa may simbahan. Pero basin pohon-pohon na gyud ni makapabarog naming simbahan uban sa grasya po do pagkamanggihatagon sa Ginoo ug sa iyang katawan ini sa Villaflor. So ang kapilya din niya Father. Dili igo kay unsa ba ang lugar dito? Actually ang first gyud nga sa tawa na napili na mo nga misahan sa during sa canonical erection of installation sa kapilya. Pero namangyoy kan sa mga meeting namo sa nasana daghan mangyog mo voluntaryo mga tao labi na mga tao moingon nga dito na lang ta sa Father kun asa ipabarog makita ko nila ayon uban pod sa rekomendasyon pod sa atong Padre Cora sa Olero sa Parish sa Oroquieta mo upod iyang kuan dito na lang pads para diyan ingon niya dito lang sa pads mag tent lang pagkamutan lang gud niya mamisahan na imisahan then mga tao maplastar which is nakita po nako nga maayo aron nahinay mana ng mga taong tultul diring lugara nga may pabarugan kay diri man gyud ang kuan gyud pero katong kapilya misahan to samtang wala pa ang kuan o pay matukod misahan to sa Domingo dito sa ako magmisa so diri ko magpuyo mo travel ko dito, doon naman po, okay layo. Distansya raw, pinara ka metros. Wala kayo. So far yan na, very good. Okay, so after nini sa March 22, aside ta na-organize naman siguro nimo ang PPC. How about sa mga religious organization, Father? Sa religious organizations, naanap po ko yung mga na-appoint, mga tao, akong gitahasan, na mangulo, pero lagi inahinay pa man kamulo pa pud mig recruit sa ilang mga kauban sa inahinay managhanda ka na pero naa na may na point out nga mga tao nga mo
dala ni nga mga ministeriya sa katekista, sa minister, sa youth, and sa uban pa nga ministry sa kuan, and sa PPC pod ana pod. Samtang sa pikas bahin usab aniya ang mga gihimo nga padaan o yubad dako ang kalipay sa mga parokyano nga ana gyud mapabarog na ang mga parokya sa Villaflor ang parokya ni San Isidro Labrador sa Oroqueta. Si Mrs. Camacho, ma'am, unsay reaksyon nimo sa pagpabarog og parokya diri sa Villaflor? Reaction? Nalipay gid kaayo kay at least na malahi na ba ang among kuan gyud, nalain gyud kinami sa another na pud nga parokya. Na parokya. So mapaduol na mo gyud mo dire sa Villaflor, no? Then duol man pud among balay di nalipay kayo mi. Generally. Dili na may magtuglungsod. So andam mo suporta. Andam jud kay amo nagud nang kuan, amo an nagong parokya. Sagol. Mga GSK members, na ministers, na youth, na mga batanon, na mga batanon, no? Sagol. Napo mga panday, napo mga panday, mga panday ni sila. So naagyo pag tinabangay gyud, no? Naagyo ang espiritu sa pagtinabangay, no? Muna makita nimo nga nabisi og tambak dito sa para sa kuan flooring kay aron mapatag kay punto og di gyud na siya maapa sa flooring, tago na aron maplastar ko diha ang reception unya pohon sa kuan sa pagkaon kaparian no nila bishop diha. So samtang katawa na bisag din lang may magkuan mga lamisa. Okay na gyapon. Nora Mihoy, sir. Nora Mihoy, no? Mga parokyano na to sa bagong ipabarog nga parokya ni San Isidro Labrador, no? Dito sa Villaflor. So nakita gyud nato nga nagtinabangay gyud mo. Yes, sir. Dayon kami tanan kay naman mi sa JSK nagkuan pod mi gyud sa amo ang contribute mi physical og naigi financial para tapo-tapo na mo daghan. Then bisad sa among mga pangidaron anhi lang gid mi kay para kuan pod nga makatabang pod bisag igo lang mi na naghid og selhig makatampo ra sa among kusog. Happy kayo, sir. Malipayon gyud mo. Malipayon tungod sa among dakong gugma sa Ginoo. Naagyo ang gugma sa pag-alagad. Katekista ka, nay. Sa City High. So pila na ka katuig ka katekista? Dugay na. Amidst of the Lord ko. Okay. The Lord since 2005. So sa nagtuba mo nga mahimo na siyang parokya or gipangandoy na inyong katigulangan kaniadto ba? Gipangandoy na dayon pinagis katigulangan ninyo. Po natuman gyud. Ako isaad. Mo suporta ra sa mas akong mahimo. Ana gyud support gyud ka kanunay. Tabang yung ka. Tabang lagi tama sa akong maabot ra. So may Mamilita Mukdos, no? Chapel President sa Sibukal, pinakalayo nga kinig chapel nga sakop sa parokya ni San Isidro Labrador diri sa Villaflor. Mamilita, naagyo ka karon no? Uban sa pagpahina. Kumusta ang inyong kabahin ninyo no? Sa bagong parokya? Usa may mga isaad ninyo sa pagpabarog sa bagong parokya? Mahuman jud ang parokya ani. Ang inyo nga mahuman jud. Mahuman jud mo. Anda mo suporta jud. Anda mo suporta. Taman sa mo. Tabang ni ani. Alang sa DX diri si Manjo Cabana Radio Sibahan, Dominic Manuel Rodquillo Jr. na ang sinagmayad.